Pero magbarog ko ta magpalya, magbarog pala ang unaw ng tanaw ang anggol sa yut, ang gulo sa tabi ka pero katong seminar nga ang adlaw mo pasihan buang-buang katotohanan na to. Imo ko lang kapakil adlaw gi mo pasihan kamang-kamang na subida ka kapakilid. Pare ano? Wala na ni. Bahit pa man eh. Ang 4 by 1 ning harvest ko ni 30 karbisan jud. Kato 3 by 1 bagi 3 ko to dasok naman. Tinukuha ko tanto karbisan di ba? 4 metros ang kini oh. 1 pasok 2 3 4 metros ang tabla, 1 metros ang distansya. Dugay man siya makabot. Dako kag gasto pag dako ka dugay ka makartis. Nya mag-usa ka magpabarog ini ipamasok ni daan. Kini mo rin nakalubong nako. Kanang pusos to nga puro sa gitukod. Pag aris taga para may lagay na kayo sa gali ara to ba na mu abay ba. Hapit to umagno ka bulan. Mideg tagar gila kilubong ka ba. Brani lubong ka nya di man ka makirog-irog ko magdaro. Samantala magdaro ka po di mapahang poste. Iyara sa nimo na niya. Hindi ka ba ni mahamang kagdaro dire. Magdaro ibahin poste na matandog yun. Di na ka mo palian ako. Dalamay ko paliya kay kas ara imong trabaho hago. Eh, sino magtarong na sige. Nga parehan na. Magbunga. Kining bunga ba? Masaya ka. Kani mo kuha sa babaw eh. Eh, kining bunga mo nagdag. Kasi tumatag yung bunga ha. Pero wala bunga. Mag-flooring na gani siya. Parehan na kini. Kini nga flooring. Kini naghoot nagkuha ni magdahon taman rin. Sa maka-flooring na diya. Mabitang itong kuwang di mo diri kay ma-kuwanta na ba? Pero ang saling-sing ani. Kilog. Ito na anamong kita saling-sing upuha kayo. Kamuton Oo mo na magkausap mo. Pero tagkas na gani ang salingsing ipitik yung kalit. Kay may malaki man rin. Tingnan mo po kang ipitik o basta tagkas. Pero kanang gagmay pa lang. Parehan yung malugte. May kanabas ngayon. Lugte ko na. Pero kunto-unto at yung lugte. Kinali yung singsing nga. Bisag gagmay pa mo ginagkuhandaan. Kay itinikuhaon. Magkaan ko mo. Nga kinipong atlas twine. Kinali siya nga. Kami ito marag. Hindi pa baka gabay. Uy, dire, tamas tumo, dire nang pasok. Gira pa mo puyo ko nga. Higot. Ana, mabutang reklamo lang. Ni igbaatan eh. Una kay maha. Wala. Mutuyo ko man. Dalaon ni taon na ay. Oh, igbaatan eh. Sambol igbaat kani. Ya, dire tunga-tunga mo nagbaat. Ano, ato na may babagya. Kay ini abaniro mo igbaat ni mo na pud di are, unahan mo yakyat man to, unahan bukugot dire. Tindagan na pagkatapos. Kaya inanay po pagkatawa, ang tugko po yung babanira kami, pwede matukura. Muna ka, pataapasan, tugko dire. Dali na kayong pala, o magkamaw ka stiknay. O, pwede rin ba, magtapok kami sa pagsipusto ay. Pwede ba ka na ano mo? Pero ang lamig ano, alambre. Hindi mo inat, alambre mga kung ano. Napasahan, alambre ka na nagya. Kaya pa nag-alambre, tinitindi ka kwanta kung makatuwid. Lamig ko, nasa budget, alambre. Kapag mo ko, budget. Kano, tatalag kurente. O pwede ba Di ito? ko rin na sulit ko. Balik isa ka bumuli. Yung nanin kanina, ang tubuan, ano eh. Ngayon tubo, kining sangaha, may puruhan ng maabot niya, ay nagkuha, kining kuha mo. Kinanang dagan, taman rin, pwede nagkuha mo dahan taman, di ba pala nagkuha mo kay Kailis mo kung dito, nahapo ko na uli. Pa utang gusto uli, ano eh. Eh, kining maapas, yung ano siya, siya mo yung pinagulukuha. Siya mo man siya, unang magkaukabuno, kadoon magyuta. Kaya ba siya magpakumbira ka ba, magsilingan, hindi ka naman tumukaon. Layo man dito dugay ito sa kakaukabuno. Kaya kinig mo na imong kasagdaan, mo na magkurot sa makabuno kaon. Maliguro mo di kaon, kadoon mo kasi. Ano ka? Napa kinay po kining maapas pa kinay. Bari pupus pakuha ni mo ni dahon. Oh, kaya. Dili padunglar ko Kaya naning bungang mo Kuya Igon. Imo lang ibalibag. Naning ang limapas nani oh. Igon ka nang nagpurog na diso ba? Pugoy, pugoy. Mudag ko na inyo ginangkuhaon. Kay ay di mo panagbuon kay ba? Put sa damangan eh. Okay nang padagkoon yung tamang ko na eh. Mudag ko nagbugo maputol man ako ko hinangin. Yang katong purpose dito ha, antog dahon kini na sa space na yan. Oo, pwede. Lapo pareha sa datong wala yung mga dahon oh. Sangit sa dahon. Lapo wala mga dahon, lapo na na sa tabyog. Sige, yung bunga. Kini yan yung bunga kini ani manguha ka dahon tama ra din mo kaon. Murag na yat mo ni siya no. Ano na po iya pwede mo tumutukod ko ang poster mo ko katunong. Kay pagdaro bag bahin mo ko na. Ang gidaro budar mo usap. Daron to gid siya. Pero kining
buot tadi na kayo magdikit daro dito kung daro ani. Kaya kamot tapos ang kayo. May abono po nyo ano eh. Ang Dali galing sa sa mo, abono. dali sa mo pangkulay diha. Ha? Ang mga kabuno ganito ni ay scientific ko ba? Nakasoy mga asa ka lang usa ka lang sa Kani ko. asag. Scientific lang scientific. Abono ka dito ka kinang hello siya. Di abono mo kani pormahang abono. Dinali magdikit kay pwede ka di buhabog pero kana mo hamas dito yung yuta sa maulanan. Murali ka mga abono mo ganang habukan. Ya idighabok nimo kaduhan ni habok ni. Pero habok nimo hanhabok niro. Dili ka huwad sa abono. Ikaduhang habok, dili tandugon kay imong tandugon ano may mga gamot ilalo man eh. Itandog lagi. Ilayo lagi mo. Dali ka gamot pagdagan ale tong ukay la. Kini mo gamot ni siya. Pipiyang mo dong. Di naman siya ingon nga tandugon na. Ang kato na pong hinabukan dito na bukas sa kuan muka kay magdagan naman gamot ani. Makuha ra yung puto niya. Kaya na pong hindi kini po. Pero gibutangan ni mo nidaan og kuan abono sa Oh, pagbangan. ilam, di ba? Dire, mga lang ali kali kadi. Oh, ana pwede na. Pagbangan. Oh. Pero kuan na Kanon segunda pa kag habok. dito na po sa unahan ay busig ko naghabak ay nagtandugan eh. Dito kira na po yung ito. Tamo ko dire. Uli ang Ayo sintetik isa ang langaw. ang sintetik kanang ingon ubang bitaw ipugas nga direct solid ay kay mo pupugas nga palam kay maputlan ni gamot mukulot man eh. Alam Alam lang. mo din sakit nang mukulot. Sa Sa abono na oy. sa abono Oh, bitaw kay ay. ana mo gud. Og mag-abono gid pala lamig kung hinubig. Bahala ka po hinubig yun. Usa ka kandiler pila ka kuan. Ang isa container, isa lang katinapang abono. Kanang isa Ito ka idi ko naman lanot no kay duha. Ha? Ingon sa ko duha. Di kay kuan man ang duha kung puro synthetic ta pero kung mao binang mutudlo tag organic kay para makombinar. Organic. Ako ang abono ani ron kuan na. Tulo sa niyo scientific. Tulo asa una tong Among napalit. ato nakapat mo kuma mabag tang nagdako gusto para protest na pugin mo. Uy. Ang synthetic rod, ang puruhan synthetic mo tong magka-acidic na kita. Magkadugay, matagba na kita tungita o limestone. Ang limestone di mo ta basta-basta kapalit. Hagong sa Sa limestone di mo ta basta-basta kapamalit. Kaya pagpakaryada, bukat yan na. Mas maayo magitang organic tag labi na ko galang yuta kay naman yan pag ginagrilan. Di na gini ka maubos punta mangita kag limestone. O to mo mukuan ka to i-combinar ba ang akong timplahan kuan na lang giron. Isa ka drum 3 ka kilo ng urea. Kuan na gamit na lang abono kay na may molasses ang organic. Oh, dahil ang isa ka drum 2 ka litro katong kuan katong gusto 8J. Oh lagi. Pero vaccine lalag lahat man ang siwis man gusto. Daghang mga klase ori tawag tong. Tanaw ganyan murag ang dahon nagsinang kalalag gamit mo tong sewage. Mang patong sewage manang sewage manay kaamba sa rifle 14. Unsa ka man i-spray nimo o ibo-bo lang? Pwede po ka mo-spray tong sewage isa kanap sa isa katinapa. Unya pa nimo. Pwede po kay isa ba sa abono. Isa ka dramo, isa ka dabi. Igagol mo tubig Di na. pa kun iwad nimo pila ka Kuan. gira sa pila pa unsa ba? Duha ka tinapa ni kada punuan. Ang isa ka Halo drum, na lagi. ang isa ka Halo drum, lagi, oh. ang isa ka drum duha ka litro, ang isa ka napsak, isa ka tinapa gapon. Pwede na po ng ubig. Duha ka tinapa na kada Do kuan. ka pa siya Oh. sa punuan. Sa kombinar na siya pero mag-pure ta synthetic ang isa ka drum timplag 7 kilos. Nga balansyo ng gasto pila. Dako kay kag mabuwala og Dili bagsiti. ba ang epekto sa kuan organic do ba dugay kasi Ang organic mo nang makadali ta kay nagmix man ta og 40% ka synthetic. Naman kay synthetic nga 3 kilo. Ang organic dili diha mo ipit pero sa sige nimong butang Madala sa synthetic. mo Dirik. Oh. inana siya pero Branded o dirik. ini ka-ipit na niya. Permente na siya. Oh, Ini katong ka-ipit, synthetic pinatay. tapyo, dali rang ipit. Duha kasi man nawala naman na kay mama ito kada duha kasi man nakabono synthetic. Ang uban kada isa kanang organic magkadugay. Di kag butang. Ay na pagbubo tami batambok ya punto. Oh, may punto naman to siya. Mupundo man niya kada tong sewage. Mag humol mo niya, mag-harvest po niya di sila labi lang mag-harvest. Ya pala to yung bubo na tong kuso. Wala ra man po to makaon ra mo to malata ra mo to diha. Naman gito puro di mo to nagtutaw gipang gaen sa kung anak gid ang gusto makabuno. Oo, kung gusto. Oh ni. Okay na mo gusto di mismo ba? Lagi gusto mo. Ya pala mo dito buwan. Sige lang mo kanang balag imo i-spray kay mo sa laon yung kinapsak man. Pag abono ya pala to mong gusto kay nilubok mo to nimo. Bumapil lang to Sige, siguro. ilabay na unta. Oh, ilabay. na unta. Ilabay ka mo. Ay, ya pala to abono na. Ilabay na lang. Abono, malatar man to. Pila ka punuan. Oh, okay. Yang bunga po, mao na ang kining bunga. Hapit nagabanen. Dili ni pwede padalon nimo tanan. Asa ra ba tong lipat mo kung tiguang bubugod? Okay ni oh, daghang kay bunga ni murag buyag, mamuyag bata oh. Okay oh. Ni bunga.
Aksyon po yung bunga. Naanap po yung bunga. Hmm. Lawas pag kita magpilin na kita ng isa. Ah. Kay pabungahon tayo naghurot ng upat. Dito Putol. hapit na abot. Nahurot ng taon din eh. Maduga mapulo kayo. Wala na trumudlot. Magbilin ka ng isa. Pero yun, O pa mo pili. Ang akakong pili niya ng gabi. Kalayo tingin gabi. diri lang ko sa boss. Oh, kini pwede naghot doon yung kuha ni tulo na. Di niyo padalon yung tanan kay puti ng luwas punuan. Kaya imong padalon tanan. Subod. Oh, magilugay na mo siya. Kaya para kuno pao kanam ni kay kung maglabay mo bunga sa pulawas na ilabay na ginagawa mo ni kaong abuno. Kay gamay pa man kay maginayon na sayang nagkaon ni abuno ay sayang naman eh. So kanang gwapo gid atuhol og Oh, kuno gid latang ra kadlaw suri gid ka. Kay mong palihan. Pare ana ang kana. Pero gaan raman. Dar mo. Ano to ang paliya og mag 100% sa garden mabiyang ginumutong ubang mga trabaho ng kami na miglaw. pero kana po imong balansyon imong ma-income atong ginagmay mag dinaghan para kung ginahog magdinaghan ko example nani buhani sila nya mura magbati unig na kay kulit kali plaster man eh Gwapo to. oh kini magilabay ya kining dahon na Luis mga batig na ko labay. pao Abay, matay eh. kining dahon Membro kita sa iglalabay ni boss. tama ra ko sa bunga pao bo Ah. Di kami ubo sa Ginoo ito ani. Halos na po ninyo aning bunga ha. O sa po ninyo ito man, anong kining hutong sila. Harvest na po ninyo aning bunga ha. Kasi may paon ning dahon na. Pero Kuto bigid diri. oh. Ha? Kutob dire. Dire. Pero makay sample to dari siguro. O pakay din yung gamar mo gani po hutong yung kuha ning asog na. Sige sa bunga ka yung trabaho. Oh. O kuningon ni ito mas bala. Sila banda man mo ni. Aga. O musilab gid mo ay tinura yung krano para kaprangka lagi no katong sa una kumarli ha. Nay do biling puti na sana puno sa lagdo paglata patigit na bukas paliya. Ha? Ito mo ka pa sa kagabi ba di ka mo to tubo ang palagi sa kape. Paglata na sa kahoy lagi. Isa ka gabi lang pero ginuhaan ka na tong kilip ng wala ko gid ha. Gusto ko ginawa kong gibaatan. Pagkabuntag dire pagod. Paghapon pagkabuntag hingabot dire. Pero ulan na hapon buntag-buntag ulan. Ulan ka hali pagkalata. Grabe patubuan yun. Mo din ginani nimo. Oh, iglata kini. Sugod ni kalata siya oh. Kini. Karon to iga, di pa ka tumulo sa to iga. Sila ni kalata at malangka oh. Mo ni gingon sa kuan lagi nga dili daw. Ay ngilom nga dili sila ban. Inig galas og di lang gibaga yung kahoy. Inig galas, mura gyud mo na pagtubo ilain tong mga lawas, ilain katong dahon po ito sa laban. Katong dahon inig sila po niyo para lamig yung dahon sila. Ganda ko niya po butang. Sila katong dahon. Himon magyud tanamo nang kuan, sakayan. Kumtay kuan re dagat. Asam talap langoy-langoy sa pa. Asam tanay isang atong magbaha. Deko ikaw ya. Ko. Kaso puti ang palya pagbalasyon kan ramang kayo. Kung tayo magsikap pangulang mabudakan mabulasot pag inigdok mo ito ay kapasok ay mong tiin ito. Ang tulog ka tubig na hurot naman ito man mga balikas ko kato kahoya o kato kato ang kahoya mga upat ka to gothot sa kuwa tanong kay sulod pag lata naman niya wa pa may pagkaroon pa nga gusto Tambok rin ng kahoy no. Kaon tag kahoy. ang tulog ka tubig na hurot naman wa na mapatla punuan kani papata pa kuno kani punuan oh ikatag na punuan ito mo na kala nagkuan sa kanang ngay kahoy tapos kani tagakaon ami kuno yung siya ipag-apply Ang gihakot lang mong kahoy kay amo ulingon. ana permaha oh kini sila ko nag isabag durmikas kay kuan man oh kini magagamot na may hurot sir man yan oh Pero ang mikas ginapkuan tas punuan. Bubo ra lang oh ko. pwede permikas mo yan as punuan kay organic kini siya wani problema kini mo maghabok na Masangit mo Gamot siya naman mga yun. kaya di yan. Iko na malaya man siya kung yung nag-ibon na punuan muhabok ka ni ya bakilid na kamay di na ka mo di kini na mahabukan diri para mo kang abang mo sulod ano dari ka abono Oh, dili. di bis mo ko ka na mo gamay ko no dili mo ko Sa isa ka punan do kala kinapapait na. eh nani pwede ndo ka tinapan eh nani Idagko na. Pero kung gagmay pa dipindi man gud. tak baga na kayo sabi nag-abalik ang mais baga gyud kami ha inig ka kini pang maibot may bagabok inig lata ani kuntoy mo abono ani anayon man ni siya kay dugay kini mo uga ang yuta ani kay matabunan man lag imong pulungan mugbo kay tabon
May matuloy pulungan ko pag tag-asa isa ka bungid pud taasa sa mga tabulan. Binaw makadaot ng mais bawo pulungan ko may kumpres ka bayan mo. Pangtabo na sa garden. Ini ka gabo kanay pud mo nagimong ipaibot na anak na pud mo. Dugang mo sa kurgan iglata. Kay tama mo tibas-tibas bakit lata ni barang. Kana di ba kurgan ta kana. Ay, salamat. Ni hangin. Ako ang pala ko masugong na kamera. Pwede day dili ginahan. Ibot-ibot lang. Ito na daw. Oh. Di ko mo tawag wala-walahan. Wala tali na samot tali ko uho ni. Waluhon mo gunan. Paano baldi daw mo galing dito daw? Maamok niya alo. Bagal piyo. Sigbaran piyo. Ang sa kuan ana ang sa paggamit ng tip wala ni lubok pero katong usi na to lubok ni punto. Katong kuan ba mga Sa kilo man di pila ang mula sa isang kalit to pod. Ha? Sa kilo ang sa kilo. Dire ta masalo sa kuan, dire ta masalo sa yan lang. Tanga na ito. Ang katong Kuan ni hake. tip magbuhat ka. Tama jud kay ikaw gugulubok ko na. Tama gyud ko anya. Wala ang dami eh. Pila ka container tong kuan mo kay. Mayo makay mo naming. Hala ko ba batis ako mga pictures. Dahil kasi ko AJ. Katong gusto ko nga makaon. Ay dili kay laya na lang ko dili ni makaon. Hapon pa ni ko. Ko na sa dagat ni ko. Kaon mo guna god. Kulang ko ni no. Dala. Katong daan ta nagsulo. Na tulo ang sabaw na silanom ning. Ay salud na. Ano may? Kana lang ko sinalod bro. Ano buang iabuno ko na ugma. Ah, Ako kapag abono dahil na di ay. Mao ganay ni. Mo di abono.